pundok kamo. Ug karon mopauli ko sa amahan, kay kinahanglan kaayo nga mopauli ko sa amahan alang sa inyong kaayohan. Nephi, ikaw motawag sa amahan sa akong ngalan. Sa hugot nga pag-ampo, ug human nga ikaw makahimo niini, ikaw adunay gahom sa pagbandong kaniya sa imong mga kamot. Mohatag sa Espiritu Santo ug pinaagi sa akong ngalan. Ikaw mohatag niini, kay ingon niini ang gihimo sa akong apostoles.